Ano guys, part 3 nila ni siya guys. Please subscribe, like, and share po. Maraming salamat po. Positive. Nabagnot na ito yung balaran. Huwag po yung Saudi kay mahal ba? Ay, ito, ito. Rinda. Butang kayo. Nagamit ako makabantay sa kuwang akuan ka no? Wala, makinundum na ko. Maulahi ko ba no? Yan, natagbo na pangitas. Tama. Ay! Murad mablangko mga asa. Grabe itong nas araw mo para isa rin ayo. Isa na sakit. Kaya. Doon ako. Asan to? Yaton mo. Nawala na mong kwarta. Nawala na. Wala, yung nagtaman. Wala ba ito ko'y dessert ba? Wala ko may saging nito. Mamali. Di ko mo, di ko na mamali. Di ko sa kasipi, di mo yung abtag istadlaw. Kadang mo mo ba? Wala, hindi siya hilig mamalit. Nilag, ibutan niya ang kwarto. Wala, ibut tayo. Butang na nito. Kwarto? Di na napi. Di alam na. Muli na ka? Muli na ka? Ugma na ako tulaban, o wala may hilot. Masig lapon mo yung service ba? Ako palimpihon si Ayan sa kwarto. Umanha dia, ako palimpihon. Gusto kong part yung ani. Bakit? Tugnaw ako. Ano ba ito? Ako tayo pabutan ng musaik. Duhara mo kami trus. Pila gani ang metros? 200? Katong baga, 250. Baga kayo. Naganit lang. Namay nipis te, nya nipis. Dali Dali ka meter lang no, kaya lang no. Oh, isa lang ka ana ba? Gamay lang. Hindi mo to duha kami trus. Gamay lang. Kadili masuk sa ilalim ang mananap ba? Dili lang apol lang dito ba? Dili ana lang sa mga oryanan. Ana lang. Kanang gidaan ka ba sa dili pwede. Nade ka mersilit. Dagan. Awak kapal kailang mersilit ba? Kaanahan ko diya kay Kuan, kay pagkamatay niya. Dagan kay baligya dito eh. Diya nabigyan na. Libong lang kag unsa imong paliton. Si Otelux, bibing na may ako, bora may akong kuan diya. Sabi ko. Wala lain. Si Chris kay mag-anniversary si Mercily. Dili naman siya mo. Sa dili ko mga imbitar. Ko sa mga lang. Pwede na ito, magdiretso lang ta. Istorya man man ito nga. Magdiretso na lang ta. Ha? Magdiretso na lang ta. Dili. Dugay pa kayo mga next month pa. Gusto pa kumatin sa Mr. Giswong. Wala na ko kakuha ka Mrs. Wong. Namatay. Nya naman, ay katong nakuan ka. Kaya mo ko dito. Wala naman naka-istorya. Ni Inday man tawag niya. Wala ka rin naka-istorya. Ni bangon siya ba kay siya, patsay. Di naman ka. Kung naaligiday kay pangitaan ko ni ator, sekretary ni ator ni Camiros. Pangitaan ko title. Siya nga. Dari ko din, pangitaon ako. Inskian niya. Hindi ako ka. Pinanggar ba kayo ko nila na? Title. Notod ko. Na kayo ko nila pandisal. Ng mga wong. Eric. No, pinanggar kayo ko sa una, no? Kalitan kong sulod, di ba? Oh. Ani complete pa ka. Oo. Pandisal na, dagang kay pandisal. Pares pandisal, star margarine. Yan, may pagkaon na. Yang balo na ako sa una, kay isa kagarapon nga kanang mani, ng dahi kayo. Manong kaon nun ang dala. Ang kagitiglar niyo. Moto ko nga dili sa kukyan kay gusto rin pa ko ni Inday ba. So Inday uli na ka kay as 5 na. Bisud kay no wanda ba. Sabi mong gilot to, wala. Kula ko daw senior ba nga Gilot to. kasada. Oh, nay wala na. Natod pa di ko niya siya.
Ngayon ba wala lang? Buti pa ko paglakaw pag primero. At dito. Importante kayo. Pilot lang, may uban na. Pahuman, wala gina ka makit eh. Ano yung ako ha? Si Kaya nila katubang sa sekretary niya kami Camiros. Tanong mo, sakit na kayo. Dikit adla gyapon. Buwa nga. Kuyawan ba ko kay ala. Title, tingli ka duwa. Ala. Ato ni ato to gusto si Inday, si Jiswong ba. Pagmata niya ba bangon siya kay dingi. Guwapa man gyapon si Inday, guwapa man siya. Mas guwapa pa si mga anak. Pero pila namatay na. Ito nga, Matay na? Matay na mo? may ginupili si Kwan ba? Ang tawag na sa iyang mama ni Mr. Wong, Anggin. Oh, may ginupili si Anggin ba? Guwapa, ni kung si Inday, mag-umatan, guwapa man gyapon ba? Uy, pagkapila ka bulan, matay man. Sige lang siya tulog. Higda. Ato na ko. Muni, lain na siya. Asmado ng tawag eh. Lingkod tuda kay parang. Sungkol, gagulang lang. Sungkol ni Kuhan. Masakit. Ngita pa ko rin. Butan ba mo? Ako lang yun sa sagat. Ngita pa ko din kuan. Kapat. Oo, anak. Unta kapayas ba? Sago ba? Ah! Kapayas. Isod na po kayo ng kapayas kay. Dekan ko makauna. Matay kayo kung ano magilot. Kapayas. Ano ka daw kalibang? Naging ano eh. Yun na lang di ba? Pakisaran ko ako daw. Ayaw na ko sa mga nawas. Man, magaling ka ng murag general ba? Oo. General hilot ba? Anak mama, pangitag ka itong kuhan at sa mga rawas na. Yan, kumalo siya. Ito, ato kayo nagkapura nga mo pahilot to kung mangita ato kung kaning kuhan. Kumalo siya kang nakadre. Wala pa, manawag pa ko ato. Hulog kayo, Grabe. Naka na, napamatay ko dyan ako mga lawas ko. Disgrasya na ko kahapon ba. Karoon dyan ako na banong pan. Ay. Masus ka kami. Ano pa? Hindi pa good. Hindi ka nang nilumduman mo. Duman dyan ako, papalit DJ Day. Ako, bilang ako na nakita ito, mahilot dali. Magian ako ba, magian. Ganun. Kung wala, di pa kayo nitabon ba? Habli pa. Habari pa. Kita pa na. Makita na ko. Mahilot eh, papang DJ. Go, ano dyan ko. Mahilot na, Gay! Sabi bunong dito. Bunrok na kuhan igo sa kuhan ba? Paod yun siya. Nabunal Sa yung sa... kaigo na. Ambot lang, huwag ko ka inumdom, naunsa ko gapon. Hindi ka wala ka mabalik ba? Mo na ikuan lang yung bano. Nabunal yung ko rito ba? Pinamay ko siya maparok, mamabanggi hinon bano. Binta pa yun bano. Okay lang ni bunog, mawa man ni. Ang balik may lisod. Ang balik yan yung... Kaning kani baro na igo bano. Kani unsa bano? Wala on, hindi ko... Ganyan eh. Mas kamay. Sige.
Gusto mo kamay? Di pa yun. Ah! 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 Kaya ra? Oh! Oh! Ah! Maningot lang ka. Ingon pa siya. Nantak hinatan mo mo gasto pagkakilo. Yeah. Iko andaman lang dia kay baon mo dire. Ako deh. Paano dito? Wala o gyapon na ako. Ah! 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 Sige na yun. Di pa ka lang. Up. Ay! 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 Ah! Ah! Ay! Ah! Ay! Ah! Iuna na ako guys. Ah! Ah! Agay! Ah! Ah! Agay! Ah! Ito kamay. Magkurang na stroke yung pan, ya papa. Yang mama. Ako lang. Dugay-dugay na po. Kaya kung ginamassage siya, marang-harangan bitaw siya. Pero lahi raman yun ang massage ka ng luton yun siya ng kuan ba. Na magbuhig mo, ihok yun yung kuan ba, ugat. Ako man, pinasa mo kalago yung mama. No. Tanan magutan ay pag-asa. Oh, may pag-asa ba? Siyempre, ino ba nandiyon na sa pag-ampo? Ako. Pagka mag-ampo, ina. Ano na rin mo, sige kag lubog. Tanan ko, bisang negosyo, sa lako, ampo, magita. Tanan lihok. Oo. Lubog. Ano yung bro, kung nakaingon ang pagsulay rin yung kuha. Kung di ka mo daw sa pagsulay, ahiko. Siko. Oh, ma-depress ka ba? Wala naman, wala. Ending na ba? Wala naging pag-asa. Nagyot na mo, gitanan. Ah, kahit taag pagi, hanggang na kay kusog. Ah. Kuhan ako na ko kung paano. Ako naman lagi mo. Sakto ko na. Oo, daw. Yan, ano, mag-isip ang ulo kanina. Di mo ito mamakon. Yan, ano ka maghilot ron. Pinamik alaksan ay para biogesic. Lanax. Ayun, alaksan ay para biogesic. Ah. Pag sabay naman na duha. Na pag inam ni mo karon, kaon ko ka kay gutom man ang duha. Mga paracetamol lang, kusugay na mo kaw. Pinakon. Inom ka. Inom mo alaksan ay para Wala pa ko biogesic. ikaw na nga. Bago ko mukha ako. O karon, ikaw maghilot, inom ka. Oh. Inom mo ni mo, pag man kaon ka. Ha? Ah, Na after 4 hours, usbi. Inom na po ka, pagka 4 hours. Alaksan ay para biogesic, sabay. Man, wala na. Ano na? Okay mo naman ganun yung piko.
Oh, wala lagi. Karon pa gani no, pagkita mo man. Wala. Tambal na lang kulang na. Ang mga reliever lang ba? Reliever. Bebe, mula pang hawal na. Ya dala bunog biya no. Mo man wala na. Kaduha ilang yun. Yung man kaon lang kay gutom na. Haka na nimo. Ayo na. Ayo ganitong kuwan lang. Dari lagaw kanay gusto yung mga kuwan lang nilayo ko ng mga buko. Nasa X-ray nilayo. Yung operahanan di siya po opera. Nakahilot, pagkaragol ka ng buko. Gawas siya sa kuwan ba? Lapon. Dire, katong na ini dire na disease mo to kani gawas. Ah! Nga ni anak jud bak, anak jud jud. Ay, Gani habwa. Dili na gud matunog, ang sa gud jud, naman matunog kay ni gamay anak. Gamay tunog kayo ta ba? Di. Kanira jud yung kon. Kanira ang matukod. So, dai asaw na lang. Dili lagi mo kon isaka jud nga sakit lagi matandog. sa kadlok ko niya. Dili sakit na mo to di man siya di babba. Auto, dire. Hilot mo siya. Alas 11 sa gabi ito. Namukaw. Sunada, di ba ba? Paulian ka. Sa pagtawag yung masakit yun. Naglinidol man nila. Naglinidol magkadit mo. Kamot po tamayo. Kamot po tamayo to. Ayaw eh. Ano din ko, ayaw natin magkangkong. Di, wala akong kaya. Bakit yung pero, ah! Ha? Agay, agay! Ah! Walay. Wala na kay gabate eh. Kalayo, balik. Kalayo. Pas mo mangkunin mo mo na sakit sa lumitan. Agay, agay! Ah! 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 Lumiyak. Agay. Pagkamay. Ay. Punta kamay. Ano nilukot mo? Ah! Agay! Ah! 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 Punta kamay. Ah! Agay! Ah! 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 Dito eh! Ah! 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 Tara po lang. Lungos ko din ang pasubari mo. Mas mugay na ako. Ay, gusto ko sa panawas. Ah! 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 Balik, balik. Ah! Tama.
Usas. Diba? Asa ko kay singot ang kuan. Kaya ra? Sakit. Mas maado, di naman na sa imong disgrasya. Pas mo, mga ganyan taon. Babi ako ipanlit. Kaon na tong pag-discuss yan ako gapon. Di ba, pas mo, kusog ba? Sukol mo na yung ulan, di ba? Mga sayro. Hindi. Ganing marasa. Adik. Muli naman kong ganing kuan. Ang pakubon diri sa kuan pinikab. Sila, kuya. Sintos. Bring home. Masinto sa ang Anytime. Masinto sa may break. Ero gamay. Walay kuan ba? Di ba? Ay diri. Tanig yun. Yeah. Basta. Ay, tanong kay. Ay, tanong nga tulion. Dia ada memorize lo. Kaya lagi. Gay. Gay. Plaster. Nah, butang na. Igo ka sa paryong mo. Plaster. Gamay. Kaya na. Kana mo ng dili. Pit na. Sus gamay. Kita ang pagkabot ninyo. Ay, tuyok man. Tuyok man likod. Mo jud na akong gikuan jud na. Adto gyud diri. Adto gyud mi. Nagdoble na kong pamasahe. Kita ko mga manghilo tayo sus. Naharaman din diri. Marami sa nool rin kayo. Anak ko doon, naram din kung papang BJ rin doon, kapapa din, kung pangkuno na. Kung ko pangitagwan. Ano saan ka nahilot kahapon? Kanina. Gabi na god, gabi. Agilot na gabi. Oo, gabi pero okay hard yung hilot god. Pero ba na mayuan niyo ko. Marang nahadlok to siya. Ano man? Anak ko yung disgrasyang gusti. Niya. Parang nagkuhan na sa kuha ba. Babae mong god. Oo, marang anak yun diba? Hadlok siya. Ya, dali ra po kayo walay 1 hour. Ay, di wala mo kung nagbase siyang kuhan, pero ngita, di ako ganing, balag, sa pa nakasakit, nagkang taon, mamaayo lang. Ato, pagbata na ko pagka, ganyan buntag atong kuhan, wala yung kaliho. Iwan ka. Kuhan ko. Naku, maangat akong kamot. Yun sa pagkuhan na inumdumay mo. Katong sa imong miniban, sige ko gunaw-na ba? Irik, ingon. Sige ko, gistorya ako na kay Dodong ba? Putsa ka ingon nga. Kuan, ato sa naabot na lang Estrada 6. Dito na ako nakainumdum. Oy, gihatay ka dong. Dito rin sa Rabina rin, nangatawa ko nindo ah. Papang BG ba? Wala, tama rin, dito rin, ano siya? Ako, uli lang sa inyong balay, ay, busa mo ka eh. Parang juga kayo nung doon sa kuhan ba? Uli na ko siya, ako rin nato, kami ito ah. Dito rin. Hayag-hayagan na. Oo, Pero nahilot agad. ano to yun? Nahilot. Paglubog mo ko, sakit yung mga kuhan Kung ba? pagkabot na inyo mo, puti pagkabot na mo. Uy, nalagyan ni sulong lang.
4, 5. Kuan manggong ngita ko ba? Ano, nasa kabalo mo, yan kamo, tapos babaw. Yung na diyo, saka. Saka na diyo. Oh. Yan, dala, kung paganin, no? Litad pa, no? Oo. Ika, ni nga, tandog dito na iba. Nakamay. Hop. Ano mo daw, group chat?